Pagka humanday na mo og children's ministry, nakauno na mi tungod sa kain sa panahon na kuno na mig maligo. So kauban ako mga tropa na ako. Tropa na ako ni sila. So enjoy mi kayo kay syempre magpabugnaw. Syempre ang mga bata simple lang po nang kalipay sa mga bata no. Maligo, inana lang enjoy lang. So kani pong usa nagtago ni siya. So diyan na tipas na mi kay mao ni ang among agianan padung sa suba. So wala pa ga siguro 5 minutes makaabot na mi. Doon lang dun sa kanang amo ang balay god. Human, dili lang kayo siya lawom gani kay siguro tungod sa sobra kainit, medyo nahubas-hubas pod ang suba. Dili gyud ingon nga hubas nga wala nay tubig na aman sad. Human mangita mi ana og lugar nga asa mi maka tusob-tusob pod kay mga bata gusto unta lagi nila lawom. Syempre mas okay ra gud pod na hong di lawom kay syempre mga bata pa man kami kamera. Manas mama, ulhi lang si mama namo. So di na nakaambog na mi diri sa ubos o presko kayo. So, mga ganing suba sa San Juan. So, mga lubian na sa una, wala pa na yung mga natangtang karon na wala na oy. Suba na lang yun na siya. Tagsa na lang, depende og mubaha, delikado na po ng uban nga mga lubi nga na doon dyan sa tubig. So, hinay-hinay lang ta kay, syempre, dangog-dangog baya pod ang tubig ba manahon chinelas, dangog mo na mukalit lang og katipas ang tila ni. So, diyan na, presko ni kayo diri oh. Mao gani siya itambal sa kainit oh. Oh, di ba? Presko kaayo na siya. Human bugnaw tinaw pa gyud ang tubig. So di gyud ka kaayo kuan og maligo ka diri kay kuan man dili ingon nga lubog nga tubig. So nagplano pod mi nga manguha mi og uwang or to ug naa lagi. So nagdala man ang duha ka tropa nako og kanang goggles nila. Kaso walay pa na. So mao na ni ron magpangita pa mi ani asa mi dapit mo pesto kay wa sila ganahi aning usa kay di daw kuno medyo law mabaw ra kuno so kanihong gitudlo nila okay man sa diri kaso wakaw yun ang mga bata so ngadto mi hanap nangita lang mi og lain pa nga pesto nga kung asa sila mo gusto bag tambay mo ni hang gitry diri sa ubos tuan na naguna na sila ila lang gi tan-aw nga tog asa sila makauyon kay damurag, siyempre, lahi man gini mga gusto sa bata ko. Human si mama to pa, nagambog pa. Nahinay lang siya. Human nakapisto na midri nang naom na sila, kaning duha. Ligo-ligo lang na kay mga kujog baboy man eh. Ay si Jacob o si Kim Soy, o kujog baboy na ni sila. Ang mga dagko-dagko to, nang nanaw nagtuog uwang. So, lingaw na sila anak ko ni daghalisda kaso na problema sila kay wala lagi sila pang panana so man na to pagkakuha na human diri ami nagsige jud sila kuan kay dako ni daghan pagkalingawa jud nila nagtawag na gani sila na anak kay ingon lagi nga na ako no so ako po din taon kay ingon nga na ako no itman diha kaya siya itman mga kaasay usa na siya ka kuan gani sa shrimp baka na sa hipon ba gani nga dili lang sa suba makitaan og kanang kuan na siya kanang dagko siya og sipit. So na kunoy daghan diri so na problema may daghan pero unsa man jud ni namo. So nagunaw na mig unsaon ni namo pag kuano kay ambot na lang gyud. Lamlam ang tubig is dagko ang bato. Man ahong gikuan dili gyud ni namo makuha og di panaon. Ambot makuha ba mi ani damurag di jud ko sure kung makuha mi ani bitaw kay damurag zero jud ang akong puntasan nila. Sige na yung tamig kuan nga na ako lola balik ko no baling plano kung asa saon sa akong pagkuha mao na ni amo nagiplanuhan nga mo ni atong sarapon so pagsarap nga medyo taas lagi ang tubig man wala lang jud may pangkuan so dili ko nalingaw kay samtang nagvideo ko ba kaning si RGO maog na siya kamera pero yan sekreto ra siya di ba magtanaw niya mao siya sige so nalingaw jud ko ani ni Javi tao so igtanaw niya nga dabala ko igtanaw cha ay human dili nagkuan nami kung unsa kalaw mahong gikuot ito sa ilang kung unsa gyud siya ka kumabot ba dap usa sige So, na-enjoy ko. Kami nagpinani-nani may unsaon na lamang kanin namo, no.
Nga kay gunita naman din na mo kay medyo lamlaw man gid ang tubig. So naglisod niya ni og kuan. Human mo pa jud nakuhaan na wa ingon why sud no. Balik lang nga wala mo kay pagkuan ako sa bato. Naguntay nanagan lang yung punta pero sa pagkakuha tao namo nakuha oh tidlis in taon nga gamay. Oh. Kaning tidlis kaal po na siya kanang shrimp gani pod lahi siya sa mga kuan gyud nga uwang. So diri paglakaw na mo kay mo balhin na pud mi ngadto sa ubos nakita ni na kung pipinong gubat. Oh, di ba? Naay siya daghan karon dagko siya bunga human daghan pa jud siya ginog. Tapos nakalimot pug ko nga tryon ta ko tilawan ning hinog ba og tamis-tamis bagon sa baso. Himbalhin nami ni sa ubos mas tin-aw gyud pud ni diri human anod gyud ang tubig dili gyud na pundura. So dito sa unahan lamlaw na pero karon wala na kay sa sobra lagi ka init. So, nagsama-sama gyud ko ana oy kay grabe ang kabugnaw, kapresko sa tubig mo na naningkamot gyud ko og kuan diha. Nagkubkob ko diha para akong kapistuhan. Oh. So may pwesto ko diri oh di ba katinawa sa tubig ano. Init good pero dili gyud nimo kaayo makuha ng init kay ug na ka sa tubig so humul-humol lang ta. Aw ni siya gipalaw man diri akong gipamutang og bato. So pasensya na mo sa akong voice over kay naagi motor kay gianan man mi human di apod ang usa na ako ka baby magbana man pud siya. So napreskuhan gyud ko diha nahuna na nga mobalik mi. So wala lang pud dayon ako dala si Nigel diha kay kanang wala man gud siya katulog ba. Pagka mo akong dadon basin sa suba siya makatulog man ta sa iya kuya kaya pwede man mo ban. So presko jud ni kayo diri sa bukid mga kaasay mo ning the best gid ang bukid. Kay bisan init, masinati pa gyud yung preskong hangin. So thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Bye! Wala pa day ko human sa akong garden mga kaasay. Nagtanam ko kamatis. Misulod na lang yun ko kay miiwan man. So nag-asikaso na ko paniutuman. Walang ko'y bagong sa akong isudan ba. So nakaplano ko nga kuan na lang ko ginamo. So nagandam ko ani. May na lang kay na ako'y atsyal, dahon sibuyas o kaning ahos. Humot yun siya kaayo bitaw. Kaning atsyal di ay mga kaasay mo niya akong gikuha di ay dito sa likod. Akong gi-harvest ng akong tanom kay ako na siya baguhan kay gagmay na lang ang iyang bunga human kinahanglan na gyud siya tangtangon pagka human na nagkuan ko og dahon sibuyas kay naman sa koy napalit mani siya ang tumoy katunga atong akong gitanom di ay nga dahon sa sibuyas no kay lamig gini siya kayo ibutang og mga tinuwa ug unsa pa man human duha ka putos ka ginamos akong gipapalit kay may na lang ako paniud to. Kaya ba ako mga bata makuhaan man mukha umansan na sila. So nagprito na kong okra. Kinuha din ako dito sa dapin sa kalsada. So mo ni siya ang habilin sa kandi nga nang nalingsing man. So mo ni iyang bunga. So lami gini siya prituhon. Lami good pud ni siya ibutang sa ibabaw sa dinungag. So nagkaroon kuan ako og ahos. Human ang ibutang atsyal ginamos. Mantimplahan na nato og gamay nga magic syrup na ana lang gud butang nato ang dahon sibuyas humutan na gyud na niya no nangalisbon niya kamot so mga unta ninyo mga kaasay mao lang niya among sudan pero nako akong makaw na ni ang bahaw ani di gyud pasayloon so lami kayo ang okra mo gina mong paborito no perminti gina nako balikon paborito gina mong okra so thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Bye! Asay for today's video. So maglugaw ta kay di ganahan man lagi makaon pang akong baby kanon so lugawan sa lang nato. Siguro sa iya si punog ubo ba. So gikan pa ko ng hugas. Wala bagay ko na human. Walang giunan ni kay sakto tulog-tulog pa siya tapos good pa mampod siya so wala po may school lang akong high school kay lain daw yung paminaw so uso siguro gyud ang mga hilana taron so kali sa Ginoo ako ra og akong Jacob may wala na igo sa hilana so thank you Lord. Human din ako nagluto og lugaw nagbisbis ko kani siya okra ning akong gitanom nga ria. So wala ko ganahin nagtanom dito sa gawas tungod lagyan ng mga kanding. So na siya hing turok o. Wa ka turok ang uban kay ambot nga no siguro dili mapud la pare-pareha. So mao ni akong gitanom di ay. So nangapot na siya ang akong paliya.
So ako siya gi-pruning sa ibabaw kay para daghan ni siya og sanga di sa bunga sa ato sa pasangahon og daghan no. So upat ni sila ka buok nga hunaayo. So kaning usa medyo na uli-uli siya kay itong pagpangayon ng mas gamay-gamay pa man siya pero ang uban nangapot na. So tan-aw na lang nato ni og kabunga ba ni pero sigurado gini nga makabuka kay gitan naman nimo. So ako siya importante mambisbisan kay grabe ang init karon pwede siya makalaya og tanom og dili nimo maatiman og bisbis. So man gitanaw na ko ang mga pinya gagmay kayo ang iyang bunga ron di pare atong una. So basin mag nahinog makakauna sad ta. Pero damurag wala pa man kay hilaw pa man pud ang uban. Ang katong usa dito sa tumoy wala lang na sana tan-aw kay mas dako na to siya pa diri duha sila kabuk duha sila kambal. Og ang akong ipisto nga ri kana siyang coke nga ako lang pud siya yan sa pinakatunga niya. So butangan og pechay. So thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Bye.